Straight to the Si point. Romaldes gahapon mga kaigalaan ni atubang na dito sa ICI. Doon na ba tayo mga videos ani dong or mga pictures? No? Ato ni tagag pagtagad mahigala nga kinini ang naunsa ning kalakiha mga sukit tig paminaw. Og niya pa tayo mga lokal nga mga issue sad nga atong hisgutan unya inday ken. Ato lang kuhaon ang tagai ko sa dugang pa mga kuan ani, no? Sa batong dugang to mga ato sige hipos daan ang mga ebidensya ng usa ka issue ron nga ato mahigalang gi pagatik-apon sa mga sukit tig paminaw. Nya gahapon si Romaldes nya atubang na dito sa ICI. O pag atubang dito mga kaigalaan, niingon siya nga andam siya mahigala nga motabang sa ICI. Unya wa naman ta kadungog gid unsa iyang testimonya dito kay kinini ang kuan man medyo dili man pakubiran sa media lagi, no? Ila po na mahigalang pagbuot sa kinini ang Independent Commission for Infrastructure. So dito mga kaigalaan si Romaldes. Unya medyo dunanay nang gawas nga report nga himuon siya mga higala nga state witness. Adios ko mahitabo ni mga sukit tig paminaw. Sus Ginoo ko. Naunsa naman itong nasod mga higala. Kinsa na may pagkasadon aning tanan ron, si Saldico na lang ani mo idutan tanan. Unya si Saldico tuapod mga higala sa gawas sa nasod, wapod mga higala makagukod adto niya. Paita mo na nga kining atong nasod nahabalik-balik na nang gining issue mga higala sa korupsyon kay makaiskapo man ning mga korap. Makasa ka ginagmay lang. Asigurado kang mapriso dali man kang dakpon. Pero kato mangawat og binilyon dali man makalupad-lupad. Dili madakpan og dali mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Naunsa naman ning kalakiha taon? So si Romaldes niya tubang dito, mo ni unsa man ni naani sa interview dong. Ato paminawan ko no dong. Nani sa audio, ato ko no paminawan. Bebe. Kay interview ni sa media, paggawas niya ba sa kwan, gikan sa investigation, ang mga sakop sa okay kini sige. My personal knowledge on the budget process, and while not a member of the bicameral conference committee, I will share any and all information to help determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding and investigation for the ICI. Ready to give my personal knowledge on the budget process, and while not a member of the bicameral conference committee, I will share any and all information to help determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding and investigation for the ICI. Okay, so ang kang Romaldes nya na sa mahigala kay aron nga mutabang kuno siya. Muhatag siya iyang personal knowledge unsay mga proseso din ha. Mura naman ni mahigalag. Nya giplanuhan na nga state witness na ni. Ini mga higalang state witness mao ni mga kaigsuonan ang less guilty unta. Sa grupo sa mga kriminal kadtong pinakadili guilty mao to himuong state witness. Nya karon kung himuong state witness Romaldes, labaw pa ta nagduwag tubig-tubig ining kalakiha. Paita ini sitwasyon na mga kaigsuonan eh. Kanang mga nahitabo nga mga corruption diha sa lower house. Ibutang ta mapasanginlan na nagitanan mahigala Saldico. Pero kana si Saldico di na makalihok in town. Og wa po nay amo oy. Magkiat lang kag lihok na mahigala klaro baya kayo kadiha. Ang gikuha nga kwarta kanindaan sa flood control project mga kagalaan di para di kay kining flood control na mo igi sudlan ining Saldico mga sukit tig paminaw. Apil pa indakin ang farm to market roads. Apil pa mahigala ang laptop sa DepEd. So si Saldico sa di ay mga kaigalaan. Pero lisod magug kayo o magdagandagan tanig isyo
sa di pa mamahigala mudagan taglain nga topic, lain nga investigation, kinahanglan nga ma-satisfied ang mga tao ani. Pastila no. Mura man ta mahigalag. Wa na gyud. Mura na unsa naman ni atong kining administrasyon amot na unsa na ni mga sukit tigpaminaw. Why clerics? Ha? Sir Romualdez pa hinoon, bisan na lang tingali og ibutan ta lang at the very least inakin, at the very least nga doctrine of command responsibility. Imo man ang lower house, ikaw may speaker din ha, bisag kana na lang tingali, pero para niya naasya ron, nabutang pa ni siya nga hero mga higala. Kanabi tayo pag-resign isip speaker of the house, nabutang man mahigala nga sakripisyo kuno sa iyang kaugalingon ang iyang gihimo. Sakripisyo siyang kagaral. Kung nakabantay ta, ang investigation kung mapadung na gani magkaduol na mahigala, nga padung na mga kagilaan nga muigo ngadto sa Malacañang, mulikoy ang investigation. Kinig Romualdez o maigo na sa Romualdez, usa ka lakay nga lang Malacañang na. Medyo mapakgang na dayon. Kining nani og wala tay hustisya makuha ani makapa dili makasulbad sa korupsyon, makapadasig pa sa mga kurap nga okay lang mangurakot basta kay kapartido lang. Straight to the point. Niya may mga nagchat nako mga higala labot sa mga isyu sa local pod. Pero sige lang, atong tanawon unya ha. Ako sang ipa-check dire sa atong news department. Unsay kuan ani ha, mga local nga mga issues ha. Sige unya taud lang. Pero balikan na to mahigala ning investigation dito sa flood control project. Bidadakuan ning kuan ay kini pagkahimua sa script mga kagalaan kasi architect ani perting ngilngiga gyud. Nalikoy na gyud ang tanan. Imbestigar mga higala duhagod ka houses ang nag-investigate permiro. Ang lower house ug ang upper house. Ug magsigig investigate mahigala in aid of legislation ang upper house ug lower house. Mabutyag man gyud baho. So ni undang og investigate ang lower house. Kunuhay, maingon ang lower house, ipasamangil nila nga na naman ang independent commission, so ato na lang ihatag sa independent commission. Kaya maman ang tuyo, mga higala, kapila naman mahitabo nga doon ay mga impeachment, nagsugod sa investigation diri mga higala sa lower house or sa Senate indikin. Kato bitang pagka-impeach, mga higala, kung atong balik-balikan ha, ang pagka-impeach mga kaigalaan ni Joseph Estrada, kung mahinumdo mo, ang ni-expose adto nga senador kato si Gingguna Indakin. Diha man to investigation na to sa Blue Ribbon Indakin. Ha? Ugwa ko mga higala limot investigation to sa Senado nga nidako to mga investigation na himong pabilo nga na filean yun ang impeachment sa Iraq. Motong hitabo karon katong investigation ni Corona, unsa man katong kang impeachment ni Corona day. Nagsugod man sa gyapon tong investigation diri sa Congress. So, diri magsugod niya himong pabilo sa impeachment. Karon, kung panalitan padayunon nila ang imo ganing mabantayan ha, investigation nga ilang gidutan yung may investigation nga wa makasquabble si Sara Duterte. Mamatay lang tuyo sa Quadcom nga pagduot na Sara aron nga mga tao mo alsa na kay musuko ang mga tao kabantay hala. Unsa naman dani? So inig-alsa sa mga tao, tuloy-tuloy na impeachment ni Sara. Pero grabe gyud ang depensa sa mga tao. Wa man gyud. Wa ta kahibaw karong February. Kay mahimo man gyud bahala na flood control kalimtan ng 545 billion. Unahon gyud Sara. Tanawa na. Mao nay akong forecast ha. Mao gyud mahitabo. More on politics na ni dili na ingon nga investigation gyud nga atong tan-awon kinsay kurakot, kinsa mga higalay angay silutan, di na. Bantay mo, giplastada naman tanan. Ang lower house ni undang sa investigation. Ang Senate, kalit nga na undang kay ni resign si Lacson. Unya nga wa may nipuli dayon ni Lacson. Ngano man? Namingaw. Kadtos Marcolita, di maguto kapugngan sa Marcolita, pulihan yun nila sa Marcolita. Kay ngano man sa Marcolita, may galawa, may kadlukan to mo imbestigar. Ngano man? Wa man to anomalya pa mga higala kay bag-o pa mga senador.
So, unsa may inyong ikalabay lapok ni Marcolita? Siya pinakaangayan nga mahimong Blue Ribbon Chairman. Kaya kining mga musunod nga Blue Ribbon Chairman, dapat kay mga ikalabay lapok na. So, gipulihan si Marcolita ni Lacson. Pagpuli ni Lacson, kalit po niya ni-resign si Lacson. Sa ako nang gingon, di na basta-basta mo resign si Lacson. O nga nung ni-resign na, doon na ginidakong rason nga nung ni-resign. Karon pag-resign ni Lacson, nahisama na karon ang Senate o ang lower house, nahilom na. Kaya delikado man mo, pabilo man to. Katubitong, nagrally na ang mga tao, nipabilo na siya tungod sa siging investigate, nahibaw, ana, nga naunsa ba na itong kwarta day aning kalakiha? Ipangkawat man sa mga buaya. Straight to the point. So, og dito mahunong, delikado mahigala si ngadto gito padong ni Martin, padong ni BBM. Delikado ni mahigala. In fact, kini gani pagkahunong nga sa Senate investigation, wa pod maniguro si Soto mahigala siya may Senate President. Nga iyang pulihan dayon si Lacson. Dunay 5 karon nga gipilian. Pero ngano wa man manghigalay atat na atat nga mo puli. Kadto bitos Marcolita, pagkawag tang Marcolita, pas-pas man ni pulihan Lacson. Karon wa as Lacson, ngano wa may ni puli. Straight to the point. Hasta gan espiya kay Tano. Kaya ba ni Pia kay Tano sa kaya ba kanako? Kaya man ako ni. Abogado ko espiya. Kaya niya na, pero ingon sa magampo sa ko. Ako sang pamalandungan. Nganong kanang iyang pagdawat sa posisyon, dako man yung ampuonon. Nung do mo inakin niya yung espiya, ako sang mamalandong sa ko kung sa bagay niya ato sang ampuan eh. Magampo sa ko labo na may break nila kuno, magampo sa siya. O kung sa bagay ning maong kwan kay bugat ning Senate Blue Ribbon Committee. Ano man? Puro man og nanagana mahigala ang mupuli ni Lacson. Doon na gini mga hinungdan eh. Unya sa dili pa balikan na to mahigala na hilom na ang lower house, hilom na mahigala ang Senatron. Technically na hilom na ang Senate kay si Tulfo nga maoy vice chairman sa Blue Ribbon Committee. Wa man ang plano ni Tulfo gani nga mo conclude na kuno sa flood control. Padong na i-conclude ang flood control kay moadto na punta sa hisgutanan sa farm to market road. Unsa na ning kalakiha ha? Ang kuyaw ani og sige og ato magwan-uban gud ta ani. Asa ta dadon mga kaigalaan kay tan-aw hapit na masakpan simang mulikoy. Ari na natapunta sa kuan farm to market roads. Inig adto na to sa farm to market roads mo padung gihapon mga higalas Malacañang. Mapadong gyapon Martin, mingon pon, di napunta rin lang punta sa mga laptop sa DepEd. Padong kita ini may pay hanap pas jis panas ni. Kaya kita ni katawa mahigala na unsa ning kalakiha. Ano ni mga kigalaan? Ato ning gisgutan kay medyo padong man ta unya karon ang ICI, Independent Commission for Infrastructure, nga mao'y nag-investigate, dili naman siya makita sa publiko. Diwa na'y problema. Okay na, bahala na to, nag-unsa na to dito sod. Wa na tayo update. Inigawa si Romualdez, siya po mga higala interviewon, hasta ganing ICI daywa ganing ma-interview. Murag padong ta ining kalakiha sa unsa na ning dagana ron. Medyo kuan yun. Ang mga tao ani abot. Wa na ta mangita sa kamatuoran ning kalakiha. Mo na nga umingon ta nga nganong nga padayon ning korupsyon kung aning klasiha mga kagalaan sa investigasyon. Padayon yung korupsyon. Labi na og moingon na ron day ang worst ani nga senaryo. Og moingon na ICI, wa ta kasabot na dito. Og moingon na ICI para ma-safety lang sa nga ICI. Kay mao man ni ang plano karon. Matod pa sa mga headlines sa higala, ICI to file 15 more raps at ombudsman versus officials in ghost projects. So ang ICI di man sila mga higala maoy mo silot niya. Og unsa ilang findings, ilang ipasaka sa ombudsman. Tuan naman si Crispin Remulla dito. Di la punta maghukom ni Crispin Remulla og unsa baka ni. So si Crispin Remulla na maoy mo imbestigar ni kuan ni Martin. Unsa man kay may tabo ining kalakiha mga sukit tig paminaw. Kaya ka manghigala ni Remulla nga iyang imbestigaron si Martin nga siya gitudlo man sa igagaw ni Martin nga si BBM. Wa na gyud, nabutang na kita ini mahigala wa na. Murag indabag na ning kalakiha.
ingon na ka mahigalag labaw pa ta nagduag tubig-tubig inindaga na ron. Pero ilang gihimo mahigalang ko na klaro ra sad kaayo na kumahon na I hope. Ining paglingkod ni Crispin Remulla sa ombudsman mohatag sa dignidad sa ombudsman I hope. Kay kung i-weaponize na mga kaigalan medyo ang mga tao ba dili ba yung mga bugo mga tao I hope dili ninyo i-underestimate ang katawhan pastilan.